I'm Sharina. I'm Bang. And welcome to my vlog. Wow. So, asa taad to karon? Buha bulak ngayo ni. Ate to. Uso ang bulak ron, ngawat ng bulak. At to may ilate. Joan. May bulak dito sa iya. Welcome to my vlog. Ayo. Welcome to our vlog. Hi. Bye. Where is your mother? Ambot. French fries. Dali mo. Come over. Saan niya baligya, te? Daraso ka ano? Saan niya baligya, te? Ilang ka? Wala pa man may Mag-adjust pa mo. Meron ka lang na ron. Meron ka na mo. Pwede kayo mag-ano dyan, mag-upo, magkain. Wala yung dala kwarta yung ate Joy ang bala. Ulo na sa paglaway. Laway. Kasi gara-gara dia. Sigaw ko ng mata. Okay lang, video ko, te. Nag-vlog ba ako? Naglago niyo, isagsaag. Okay, sa taga-deka. Kaan dali. Oh, nasila eh. Asa ni? Ruben. Sige, Ruben. I advertise. Hi! Patikulon. Hi, guys. Barbecue. Unsa ni te? Ruben, lagi Tapos, na, lamin na. chicken wings. Kabalo ba Oh, ka paa. sa kuwara po ni upat ka alaga? Pila na? Chicken Ba't feet. ka dalaga? Alaga? Bumuli French okay. fries. Pila hotdog? Kikya. Foods. Kinsa gusto yung street food bago sila nag-open. Karon na dyan sila nag-open. Thank you. Balik-balik. Gani. Everyday na mo, te. Everyday na mo. Ako yung mga paper. Tawin na, dahil. Isa dahil kaya naing mga... Jum. Bay, nang sumilyag ko ani. Ay, na siya. Gapa oh. Ari, oh. Nindot siya, te. Ano dyan ni siya nga mura siya ko. From plastic. Hmm? Kagana ko si Bingbi, si Juna. Juno na. Kuha siya oh, pero wala pa lang namulak. Tigay ko ani, te. Kuha ka na noon. Dagan, pwede ka Ay, mata. gwapo kayo ito, te. Mamulak ako, ate ba? Oh, ingato dyan dapat kay sa yuta man mo kita nom. Gwapo kayo ito. Te, gwapa lagi ni te, oh. O ka na, di gila pwede. Gusto na siya mabuhi. Liso Marmay ni. ko, taan ito eh. Kaya mabuhan mo. Mo ba ning sa balay, Bing? Ulahi ni. Gusto ka na? Gikatag, pagkaya ko na, be. Gusto ka na? Murag na mo ko'y ani. Pagkaya ko na, te, be. Lagyan mo ka ng plastic good. Kini bago pa ni ba? Ito ni water lily na ni isda. Wala na isda oy, pero tambal oh. Oo. Nakalagi water lily, te. Pero, Wow! Very good, boy na. yaya uy, buhi na. Gani mo. Papa di yuta. Ano na yuta, abi bulak lain mo. Yay! Kani bing kuan ni Foxtail. Mahal kayo ni tag 1.5 ang kuan. Gani, nagkini akong ginahulag. Gipangayo, gihatag ras ko ah. Ano kadaganan ni siya unod be. Siya. Ay, naman ko ani, buka buka yata yun. Wala siya, rain lily. Puti. Tawag ana, puti.
Na ang gusto na ko na tong yellow na pud og kuan. No, dito sa mental, tidugan ka yellow. Yellow ug violet na ana siya. Na ay pink. Kani nga gabi-gabi tinaakay ano. Wala pa may sahagin siya. Wala na, hindi ta ka nataganan na siya, no? Ulo. Ah, pa man ka ati tanong-tanong. Ako na siya ingnan. Ikuan ako sa vlog. Pila ka mo ani siyang? Ikaw bala. Mabuhi tay pagka nawalay ugat. Ay dili mamatay na oy. Mamatay tong kay Beng. Mama, matakaroon mo oy. Dapat na na yang murag sibuyas. Wala. Na. Naayan sibuyas pero way ugat. Ay, agbot lang, di ko sure. Try lang ay, basag mabuhay. Sige mabuhi dahil Ako magitugsok dito. Wala na may imo siyang. Okay lang te, naman ko'y anak sa balay. Na kay anak. Oo. Di wala mo gud nangita ko na ikaw. Nalagig bahaw, bro kung makuyaban sa bahaw niya. Ayog si Muta. Pag sure oy. Kanit di. Kaya ko ano to be. Ay kani. Diba kana lang. O kani mabuhi na siya siya. Tanom dayon ha ayaw niya ha. Kay mamatay ni. Kiniti, pwede. Pwede ni mo na si hiwaon ka duha. Ah, Ay okay. kani ana ha. Itanom dayon. Tanong na ko po na sa kung ani oh. O hangin man ni siya. Parehas ni Kati Sino Joan kayo na. mo bunga Oo. na murag ugog na siya. Yeah. So, wala, piyasot. Wala pa mo pa'y pagsugod. Ba na pagsugod ni guro niya nga pagbunga Diretso dako. Oh, duha. Oo, kaluoy sa ampalaya. Lumihinog na siya. Wawan mo di ba? Gagmayon dahil Di siya nga. dagko na. Ambot masahot na siya oy. Samot ni nga. Kung maluto si Ate Joan, dito lang na, di na kailangan ni Ruwa. Yata nga nasa ko ate. Gahatag na lang ako. Ikaw mo wala na ko natagaan ani. Oh. Nang kuha na. Naman si bimbingan Di ba Bing mao ni imong gihatag sa ko ano? Ka Ate Joan. Kani, oh. Sigitan. Una ka ani. So, daghan kog dalang bulak. Tijo, thank you Tijo. Sunod na lang. So, daghan kog nadalang bulak. Uli na mi kay daghan. Asa na to? Madi ata mo. Nangit ka. Ya, uli na miya. Salamat ya. Ya, lamat kayo ya. Okay, may slide ko. Huwag na slide ko si Sandra. Pag-iwan mo pinatanan. Bye. Salamat eh. Basag. Oo, noted. Wala ako nang. Nay, daghan kog bulak. Oh, nanay.